Hello everyone! Welcome sa atong channel Bisaya nga Mathematics. Karon atong istadihan kung unsaon ang pag-add og integers. So ato jud ning gikanon sa pinaka-basic niya, then at the end ako sad itudlo ninyo ang shortcut. So naatay shortcut na makalingaw kaayo. Dili daghang memorization, dili daghang mga rules na to memorization. Makalingaw kayo ang shortcut nga ako itudlo ninyo ron. But before ta sa shortcut, ato na istadihan unsa gyud ang basic na principle sa pag-add og integers. Now, before ta mo ngadto sa pag-add, una na tong buhaton, ato na i-review ug unsa to ang number line sa integers. Now, dinhi sa board, mao ni ang number line sa atong integers. Sa inyong nakita, ang 0 naa siya sa center, and then ang naa sa right side sa atong 0 mao ang mga positive integers, ang negative naa dinhi sa left side. And then ang counting gikan sa 0 na diring 1, 2, 3 ngadto padong. Then ang negative is pabaliktad iya counting. Na diri ang negative 1, negative 2, negative 3, negative 4 nganhi sa padong. Now, ang arrow nag-indicate nga pwede na nato sila i-extend on both direction. Meaning dili lang na kay sa 10 ra kutob, pwede na nato i-extend hangtod sa bisan unsa nga number. So di lang maigo sa atong board. The same with the negative, pwede na nato i-extend diri sa pikas. Now, another thing is dapat kahibaw ta og unsaon pag-compare ang any two numbers nga naa sa atong number line. So kung positive, sayon ra kayo pag-compare kay naanad naman ta pananglitan. Ang 10 ug ang 8, kahibaw ta nga mas dako ang 10 kaysa sa 8. And then ang 7 mas dako kaysa sa 6. So in general, ang atong ma-conclude ana nga ang number nga naa sa right mas dako kaysa sa naa sa left. So any two numbers, mag-pick ta og two numbers then ato i-compare. For example, 4 and 0. So 4 mas dako kaysa sa 0 kay naa man siya sa right. So ma-apply gihapon na siya sa negative na mga integers. Pananglitan, negative 1 ug negative 6. Kung ato ni sila i-compare, mas dako ang negative 1 kaysa sa negative 6. So ayaw mo kalibog, although gamay ang number nga 1 kaysa sa 6, pero in negative pabaliktad siya, lahi ang negative kay magtika dako ang iyang number, magtika gamay ang iyang value. Pero ang ato yung tigamnan nga kung kinsa tong nasa right, mas dako kaysa naa sa left. So since nasa right ang negative 1, mas dako siya kaysa sa negative 6. Or ang negative 2 mas dako kaysa negative 4. Or in other words, ang 0 is always bigger sa value sa mga negative. Kaya ang 0 naa siya sa right side sa mga negative numbers. So kung imong i-compare ang 0 sa any negative numbers, always yun na mas dako ang 0. Or ang negative 1 mas dako sa negative 2, ang negative 2 mas dako kaysa sa negative 3. And then kung positive or negative ta, mag-compare the same ra gihapon. Ang 3 mas dako og value kaysa sa negative 5. Ang 6 mas dako og value sa negative 2. Or ang 1 mas dako og value kaysa sa negative 9. Ang nasa right mas dako og value kaysa sa naa sa left. Now, karon nga kahibaw na ta sa basic sa number line, ngadto na ta kung unsaon nato pag-add ang mga integers. Now, in addition of integers, ang principle ra gid niya usa lang ka sentence atong tigamnan. Ang usa ka number dugangan nato positive, ang iyang value mudako. While kung dugangan nato siya negative, ang iyang value mugamay hinuon. So sayon ra siya sabton kay kung atong nahunaon, syempre mudako jud ang usa ka number kung atong dugangan. Kung ang 5 dugangan nato another 5, mahimo siyang 10, dugangan nato 2, mahimo siyang 12. Pero ang nakalahi niya kay kung dugangan nato siya negative, although nag-add ta niya, mugamay hinuon ang iyahang value. So aron masabtan nato, tan-aw ni nato ang atong mga example. So example number 1, 7 plus 3. Meaning, ang 7 dugangan nato og positive 3. So ang atong tan-awon is ang number nga atong gidugang sa first number. So ang first number mao'y mag-determine kung asa ta mag-start. So since 7 ang atong first number, meaning mag-start ta sa 7. Then ang atong gi-plus na 3, mao'y ato tan-awon kung positive ba or negative. So since positive man ang atong gi-plus, ang 7 mudako siya. So from 7, we move sa 3 units, 1, 2, 3, and we know nga 7 plus 3 is equal to 10. Pero kung ang 7 dugangan nato og negative 3, baliktad ang iyahang direksyon. So instead na mudako siya, mugamay hinuon.
from 7, move siya 3 units since negative 3 man ang atong giad. So, 1, 2, 3. So, mahimong 4 ang 7 plus negative 3. So, mo ni siya ang akong pasabot nga kung ang usa ka number dugangan nimog positive, mudako ang iyang value, while kung dugangan nimog negative, mugamay iyang value. As you can see, ang 7 nahimo siyang 10 tungod kay gidugangan nato siya positive. Pero ang 7 nga gidugangan nato negative, ning gamay nahimo na hinuong 4. So the same with any number. Bisan unsa pa na nga number, ang importante nga kining first nga mga numbers mauna ang atong starting point sa number line. Meaning diha ta mag-start. Another example, 5 plus 4. Kay bawon tadaan nga ang 5 plus 4 is 9. Pero nganong nahimo siyang 9? Kay gikan sa 5, moad tag 4 units, 1, 2, 3, 4, mo nang nahimo siyang 9. Pero kung ang 5 dugangan natog negative 4, pabaliktad ang iyahang pag-move. 1, 2, 3, 4. Mo nang 5 plus negative 4 is equal to 1. Kay gidugangan nato siya negative, ning gamay ang 5, nahimo na hinuon siyang 1. As you can see, mas gamay ang 1 kumpara sa 5 nga iyang starting point. Tungod na sa negative nga atong gidugang. Another example, 4 plus 2. We know that 4 plus 2 is 6. Kay ang 4, gidugangan siya positive na 2, nitubo siya, nahimo siyang 6. Pero kung ang 4 dugangan na to negative 2, mugamay siya. From 4, nahimo na lang siyang 2. So, mao ni siya ang pasabot nga kung dugangan na to positive ang usa ka number mudako, pero dugangan na to siya negative, mugamay. So, as you can see, kung dugangan na to siya positive, managko siya, pero kung dugangan na to negative, manggamay gikan sa original na number, mugamay siya. Now, kini nga tong first number, dili nimo matter kung positive ba ni or negative. So sometimes negative ni siya, pero the concept is still the same. Okay, sa sunod na to nga mga examples, ang first na to nga mga numbers are negative. Pero dili na mo matter. Ang pasabot ra ng first na to nga mga numbers, diha ta mag-start. Ang ato rang tan-awon kung positive ba siya negative is ang second number. Mao'y mag-determine kung ang atong first number mudako ba siya or mugamay. Now, in our first example, negative 5 plus 3. That means mag-start ta sa negative 5 kay negative 5 man atong first number. Negative 5 ang atong starting point. Now, since 3 ang atong gi-add, positive man, sumudako siya. So, 3 units. 1, 2, 3. Sa ato pa, ang answer is negative 2. Now, basin maglibog mo, nganong nahimo man siyang negative 2 gikan sa negative 5? Now, again, ang negative 2, kung atong i-compare sa negative 5, mas dako siyag value. Mas dako ang negative 2 kaysa sa negative 5. Munang hindako siya because positive man ang atong gi-add sa negative 5. Pero kung negative 5 dugangan nato negative 3, from negative 5 mosamot siya kagamay, mahimo na hinuon siyang negative 8. Okay, so ako na ginaingon, kung atong i-compare ang negative 5 ug negative 8, mas gamay ang negative 8 kinamon siya sa left. So ang negative 5 ni gamay day siya samot kay gidugangan man nato siya og negative 3. Another example, negative 8 plus 1. From negative 8 mudako siya kay positive 1 ang atong gi-add. So mahimo siyang negative 7. Pero ang negative 8 plus negative 1 mahimo siyang negative 9. Next na example, kini negative 2 plus 5. Unsa may pasabot na ani? Meaning, nag-start ta sa negative 2 since negative 2 atong first number. Remember, mao ni atong starting point, negative 2. Then ang 5, since positive siya, mudako ang negative 2, mahimong 1, 2, 3, 4, 5, mahimong 3. So, ang negative 2 plus 5 is equal to 3. Pero ang negative 2 plus negative 5, mugamay siya samot. 1, 2, 3, 4, 5. The answer would be negative 7. Okay, ang atong next example is 2 plus negative 2. Sige daw, testingin daw ninyong answer. What is 2 plus negative 2? Pwede ninyo i-pause ang video kung manginahanglan pa mo more time. Now, 2 plus negative 2 is equal to 0. Nganong nahimo siyang 0? Tungod kay nag-start man ta sa 2, nag-plus tag negative 2, mo atras siya kaduha, mo nang nahimo siyang
0. And then 7 plus negative 6, pwede nyo i-pause. The answer is 1. From 7, move siya og 6, pagamay, so mahimo siyang 1. 3 plus negative 5, from 3, muatras siya kalima, mahimo siyang negative 2. Now, what is negative 6 plus negative 1? The answer is negative 7. And then negative 3 plus 0, na unsaon man nga plus 0 man, dili man siya positive, dili pud siya negative. Okay, sayon ra gihapon. Ang negative 3 again, mao ni atong starting point, so mag-start ta sa negative 3. Now, since ang 0 is not a positive, dili pud siya negative, dili ta mo move sa right, dili sa ta mo move sa left. Sa ato pa magpabilin ra siya nga negative 3. So ang negative 3 plus 0 diay is just negative 3 lang gihapon. Ang point is, bisan unsa nga number nga imong plusan og 0, magpabilin ra gihapon siya kung unsa siya nga number. Pananglitan, 7 plus 0 is 7. Negative 1 plus 0 is negative 1. So any number nga dugangan nimo og 0, dili siya matandog. So mao pod ang negative 3 plus 0, negative 3 lang gihapon. And then ang 4 plus negative 5, what do you think is the answer? The answer is negative 1. Okay, again, nganong nahimo siyang negative 1, gikan siya sa 4, niatras siya kalima. 1, 2, 3, 4, 5. That's negative 1. So nganong nigamay siya, kay negative man ang atong gi-add. So mao na siya ang basic na principle sa pag-add og integers. Basta mao lang nato tigamnan, usa ra jud ka sentence. Kung ang usa ka number dugangan nato positive, mudako ang iyang value, while kung dugangan nato siya negative, mugamay ang iyang value. Now, naa ni siya mga shortcut. Kung mag-add tag usa ka positive o usa ka negative, tan-awon ra nato kung kinsay mas daghan, si positive ba or si negative. Then kung pila to'y labaw, mao to siya mahimong answer. For example number 1, 4 plus negative 7. We know nga ang negative 7 mas daghan kaysa sa 4. Na ang pangutana, pila may lamang sa negative? The answer is negative 3. Ngano man, kay si positive naa siya 4, while si negative naa siya negative 7, daghan kayong negative. So pildi si 4 ni negative 7, unya ang ilahang labaw which is negative 3, mao to siya mahimong answer. So ato ni answeran ning uban example para makita jud ninyo ug unsay ako pasabot. Negative 5 plus 2. Mas daghan og negative kaysa sa positive. 5 ka buk negative, 2 lang ka positive. Now, pila may labaw sa negative? It's negative 3 gihapon. Mas labaw og 3 ka negative kaysa sa positive. In the next example, negative 1 plus 9, obviously mas daghan ang positive kaysa sa negative. Pila may labaw? It's positive 8. Therefore, the answer is 8. 6 plus negative 7. Ang klaro kayo nga mas labaw ang negative 7 o usa ka negative. Therefore, the answer is negative 1. And then 8 plus negative 3, it should give us positive 5. Mas labaw ang positive og 5 kaysa sa negative. Ingon ana ra ang pag-add og integers kung lahi-lahi silang sign. Now, what if parehas ra kadaghanon ang positive ug negative? Mas sayon, kay dili na nato kinahanglan tan-awon kung pila ang ilang labaw. Okay, pananglitan. Negative 3 plus 3. Now, kinsa may mas daghan, si positive or si negative? Obviously, parehas ra sila kadaghanon. Therefore, ang answer is 0. 0 kay wala may labaw, dili man labaw ang positive, dili pud labaw ang negative. Sa ato pa, patas lang, 0 ra sila. The same with 10 plus negative 10, it's also 0. Negative 5 plus 5 is 0. 6 plus negative 6 is 0. So basta pareha sila kadaghanon ang positive ug negative, the answer is 0. Kay wala may nidaog nila. Unlike sa kining first nato nga set sa examples nga dinhi mas daghan ang negative, labaw siya og 3, dinhi labaw og 3 ang negative, dinhi labaw og 8 ang positive, mas labaw og negative 1, mas labaw og positive 5. So kung parehas ra sila, it's simple. It's just 0. Karon, what if parehas silang negative ang atong i-add or parehas silang positive? Easy ra gihapon na. Tan-awon ni atong sunod na example.
negative 3 plus negative 2. Unsaon man ni nato nga wala may positive, wala man tayo ika-compare sa negative. So sayon ra. Meaning wala siya kontra. Ang negative 3 madugangan ra siya og negative 2. Musamot og kadaghan ang negative. So mahimo siyang negative 5. Meaning nadugnan ang score ni negative. From negative 3 nadugnan negative 2 nahimo ng negative 5. Wala may positive, wala man sila kontra. Negative 7 plus negative 1 is negative 8. Ang 4 plus 4, simple ra ni, kay natural numbers raman, kay bawon tang ang 4 plus 4 is 8. Or, kung ato tanawon, parehas man sila positive, meaning, madugangan ra ang atong positive, mahimo rang 8. Now, 8 plus 2 is equal to 10. And then negative 5 plus negative 1 is just negative 6. Meaning, nanaghan ra, igo ra na, dugngan ang score sa negative. Kaya wala man siya kontra. Wala may positive. Now, what if ang usa ka number is 0? Pananglitan. Kung ang negative 3 dugangan natog 0, magpabilin ra sa gihapon siyang negative 3. Or, kung mubalik ta nga sa score, negative 3 plus 0, mas daghan ang negative 3 kaysa sa positive. In fact, wala gay positive. So that will give us negative 3 lang gihapon. 0 plus 5, so walay negative. 5 lang gihapon. 0 plus negative 2 is also negative 2. And then 6 plus 0, that's very basic. That is 6. So, sa may inyong resulti, sayon ra, di ba? So karon maghatag ko og more examples and then answerin ninyo. Pero ako gihapon ihatag ang answer ni kahuman. So, testingin lang ninyo og answer before ko mohatag sa answer. Now, in number 1, 3 plus negative 10. Sa may inyo answer, pwede ninyo i-pause ang atong video para na mo extra na time. So, 3 plus negative 10 is equal to negative 7. Mas labaw ang negative og negative 7. 20 plus negative 30. The answer is negative 10. How about negative 5 plus negative 2? The answer is negative 7. Okay, anong negative 7 man? Pulos man sila negative, wala may kontra. So managhan ra ang negative, mahimo rang negative 7. How about negative 15 plus 20? The answer is 5. Very good. And 12 plus negative 10? The answer is 2. What about 50 plus negative 50? So since parehas ra ang number of positive sa number of negative, the answer is 0. Negative 24 plus 20 is negative 4. How about negative 10 plus 10? Easy ra, di ba? It's 0. And negative 6 plus negative 20 is negative 26. Nanaghan ra ang mga negative. And then 7 plus 8, it's easy. That's 15. So guys, ingon ana ra ang pag-add og integers. Gikan sa pinaka-basic niya hangtod sa mga shortcuts. So sa atong shortcuts, as you can see, wala ta ni gamit atong mga rules. Kay kung mogamit atong mga rules, the same ra gud gihapon ang concept, pero lang kinahanglan ta atong mag-memorize. So, sa may inyong masulti sa ato ang shortcut karon guys, i-compare sa mga rules nga atong na-learn sa school. So, pwede ra mo comment below. And then, kung namoy mga pangutana or namoy mga ika-suggest na mga topic na pwede nato hisgutan sa next time, pwede sad ninyo i-comment, suggest lang mo. And then, kung bag-o ka sa ato ang channel, please subscribe and then i-share ang atong videos sa atong mga kaila, mga relatives, mga classmates nga gusto sad sila maka-learn sa mga basics sa integers, labi na ning addition sa integers, daghan kayo og dili pa kaantigo. So i-share ni nila kay aron magka-idea pud sila kung saon day ang sakto nga pag-add sa integers. Thank you sa inyong time. Thanks sa inyong support. Bye-bye.